Good morning! Arang kamalinawon sa bukid, labi nagsayo sa buntag. Humot kayo ang hangin, unya bugnaw. Nindot jud mo puyo sa bukid. Bukid ni sa matalom, nya nindot na kayo ang ilang kalsada. Mao ni akong nakita sa akong pagbaktas-baktas, na ay mga wildflower and wild plant. Kabalo mo unsay pangan aning tanuma? Sa una, sa bata pa ko mga elementary, amo ning dulaan ning iyang bunga, kay daghan man kay ni sa eskwelahan. Among ibutang sa pad, mga tulo ka bukbunga nya among butangan og laway nya mubuto man ni siya murag bomba. Wa ko kahibaw kung ang mga bata karon naka-experience ba ingon ani pagkaanindot sa bukid sa matalom. Dinhi nga area kung asa ko naglakaw, kita na kaayo ang dagat, kay habog na kaayo ni nga kalsada. Nindot kaayo ang view, labi na kay buntag sayo ni. Pauli na ko ingani after na ako mag-walking nya nanay mga tao nga nang gawas kay buntag naman mga alas 6 naman sa buntag. Shout out sa mga taga Matalom. Sa mga hilig mag-walking or mag-exercise, itry ninyo dinhi sa bukid sa Matalom. Nindot kayo ang ilang lugar. Yun lang, paki-follow lang ga.